madung adlaw natong tanan. So karong adlaw guys, dakoy kutsilyong gibit-bit. Kay gisugo ko sa hang ang kulroy papakpak daring kuan. Daring bulanghoy kay magkuan siya. Magdungag anja mag kilaw kuno siya to siya sa merkado kay palit og kilawon. Anang imong kuan amo sang kuhaan tilawan bulanghoy. Kaan ba magbulanghoy guys? Daghan man day unod. Nay. Jumel Hostiniani is ning labay. Kibaw na dito ko basta malabay na siya. Init ra ba kaadyo? Lami ganan ko magpakpak og bulanghoy kay hanutoy ag-agi. Hanutoy dang agi. Nahawa na day kog dungag to nagtak-ang pa kog ininit kay sayang magkadyo. Wa pa man kumahuman dali mo gitak-angan ra man nag-ininit para unjang palis na sila pangapi. Di na mag-init-init ditso na kapi. Kaya oras tapos liksik waan. Ganiha ag nagatad liksik kay si Colroy man. Siya may naghatid. Baw pud ngano niya man si Zara ko may hatid. Gay. Diya manggi maadog ko as liksik kiskis. Mingaw gol pud jang liksik dugay-dugay pud wa mauli. Si Aliana day mo nang hugas very good. Nga na anta day. Manghugas jud. Ouch. Ni kayo ba hanutoy? Asa yung guwapang dito si Julie Taita? Aron ko no ti Julie, asa ko ni mas gwapa nato. Gwapa manggutang tanan day. Peh. Talsikan. Lami ra pa pud ang bulanghoy sinuban ja kamayan. Dagko nam dig unod imong bulanghoy manang hilin. Diro ko kabog ding ag bulanghoy nay. Unay. Ikaw ray sabaw. Kaya na, timba ko maintonsis ka jud. Laura. Agoy. Unang naka-virgin danis kuan manang stiri. Nga ano laging tag-ida to sa Manila. Ang saka ito'y mapalit ni Aruroy nga kilawon. Ay, nawag na inukos. May agnukos guys, basta kilawon, basta gikan pagkajis dagat kay tamis. Yellow din siya, puti. Puti nga bulanghoy. Andiyan na, nansara maging check up na. Nay, doktor na eh. Andiyan ka check up. Pila po, sa magingan? My goodness. Pila mo buok? Huwag potassium. Ngapit mo ila pula may? YLTO nay? Nakakong nitiyo niya itong laki, bansa. Haman.
Namun di tuan nila karang kayak umayagi. Tapos ang nila. Nyapit mo lalong. Wah, ang tawag na. Huwag mo nyapit la pura mi. Di ay batang ning abot. Mukaan siguro nigbulanghoy ba? Gisapot naman po. Di man ba pakis? Di pakis. Na. Ba mo dyan jahan ko anon guys. O arhin na dyan kabot na ka. Kari dyan ko anon na. Narabay daghan at to ilabi. Mupalita be. Kon. Kinsa mo? Ato ila Jumil. Mupalita. Mauban ko ma. Diyos mo ban ka la Jumil? Ato sinabangga? Sure ka? Ginaman. Mukis ra si ate. Mukis ra si ate Insi, oy. Ano man gisapit bag bird? Hi bird. The bird ta. Hi bird. Hi bird, si Dalton kay di man magpakis. Araman ka arty lagi ning bataan eh. Ang bango-bango naman ng bata na yan. Bango-bango. Oh, sorry. Bango-bango naman. Darag bird ah. Darag bird. Aratag bird ah. Hi, bird. How are you, bird? Bird. Hi, bird. Hi. Bye-bye, bird. Dali. Bye-bye. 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 Oh. Nagpag-sipper. Ay, wa. Kas, di kag sayal, be. Duha ka sayal lang nga gubag sipit. Kita dyan mong buhog diha. Ala! Bird! Hi, bird! Hi, bird! Oh, di naman si eh. Sa bisita ka langyaw. Sa bisita ka langyaw lagi. Wait, lagi ko na nandiyan. Da, guys. Asa magapita higa? Da nila tire, ha? Asa magapita? Mga play pagotro. Thank you. Isa lagi mo da ni Red. So, ondoy. Hindi taga mabini na. Unsa ni nay mo ni kutsinta ni no? Timing pud pag labay ni ja. Sakay na lang po. Daw dito man sa simbahan ja. Ano sa kabot ulit kunay? Wala mo kakabot sa kunay? Ha? Ag kunay. Maura sa day kun Kakabini ulap. kunay. Grabe pag ijang lubi ara kagamay ra. Kunay kanang kaon. Sa buti ni Kunay ka tawatan. tatay sa. Libugjaw na, libugjaw. Kunay ka. Kaya sa nagnuno na kunay. Sa may magsadan be. Nakilmain. Nansa na nujo na sa Suso lagi. Dali tayo. Salamat tay. Yung problem ko sa repo. Turoy. Hala dyan na nujo na. Suso lagi. Tagait ko tayo sa. Ibarog sa. Diyan na magkaon. Magkaon sa luto. Guwapa si Katay sa. Excited man. Suso na. Hindi ko magkaan. Hindi mo suso na lang. Wala makalat sa kabit ko na. Parang naman sa mas amin mo lang guys. So si Mana. Maata. Di ko. Sa puro marana. Dagko. Duha ka Ibutang na mas kilikili na Duha ganyan. ka speaker o gisat ka kan. Ngayon. Component. Isa component. Isa ka na ni speaker. Murang Dixie. Kabot. Ang murang Dalton. Ano speaker na rin ang istari na rin? Photo cheese. Ikaw ba speaker niya ba? Naiawak ka na eh. Alam mo, naog naman di ay arak apil-apilin man dahil po siyang tatay. Nga, nagkatawa. Para ba sa batos? Alam ko rin ano? Matumba pa dyan, ha? Alam ko sa kuri mo no? Mga day na nudyo. Kaya kubi-kubi man dahil po na ng speaker. Tabang sila. Turoy. Alab lang ko roll. Ay, gilo ba? Mubak ako pa rin sa tayo. Sa kuwasan na dito mo ako bagungon. Hindi. Wrong. Gara-gara pagka kay kauban. The biyabas is hala! Dagko raman dyan. Lapok raman. Hoy, lapok koy. Hala rin! Tarang dagko ah! Hala, rang daghana. Hala. Nga sa koy. Aloy.
Ha? Kumuha ako pa. I like this one. Uy, naido ka po kaya oh. Yeah, the bago. Haman. Huy. Bahala maka. Kita nagtijan. Kada ka mo. Hala, hindi bisa kasi hilaw. Uy, katong duha to. Oh, iyo, tabaw ga. Katong duha to ah. Baga tong duha. Hala ka ba si hilaw na? Hindi na karo. Eh, ikaw ay bris. Ato po. Paala kita ko kay duha to ah. Tanaw na ko. Talawon ka? Diha ba? Ngara ba? Bigyan ko. Dali. Bea. Tingki ba sa Be, uzara kay ko dito Ah, video. ay. Dara. Eh, awiri. Wish me to. Dara. Sanay bago. Nanda hilapan eh. Hinog na usa. Batis basyo. Humangs biabas, kakao na pod. Hinog di ba? Ah, nagkukuha. Nagkukuha. Kaya kabangaan. Kita na lagi swaki. Hala ko ay gusto ngeng Me, nakita nagswaki. Imagine na. Taba diha. Ah, terus kuan kan. Ah, ubos kay orang matigaw na magluso. Ah, yaka. Tiya. Wala. Da guys, sa pagyapon ko na magkaag-kakaw. Nangwa mi og biyabas, daga mong todo di biyabas. Ja. Daman pa kakao nang hapon mig apil na samad pagazig ko. Ami ka lang kakao guys kaya di bugtok. Ako na raman dari kay nang uli naman sila. Ja gani kay wa na naman ko nakatiwas og igo ra na natak ang agbulang huwen ja. Sinanay may nagsabaw, ano naman ko nakakwas. Kinila naka-video kay nag-excited kong dalton. Ganahan medyo ko basta na dalton ja. Nagkuhan pa midari, nag-video ki. Manang ko naka-video. Nguha na naman migbiyabas paghuman. Tagkakaw guys na arakalami. Mga andeta ninyo guys. Ja. Mora na yung video guys. Salamat sa inyong pagtanaw. God bless na tong tanan.